Hey, dugaya pud atong pare oy. Nakatumba na lang ko isa ka botilyang Red Horse, wa pa gyapon naabot. Pre! Dugaya nimo, pre, oy. Nakatumba na ko isa ka botilya oh. Oh, isa na ka botilya na tumba nimo, pre. Dali, lingkod ko diya. Dila nimo imo na oh. Asa naman tong tawhan na to eh? Tawagan ako, bi. Ang ani, pre, oh. Kuha na, pre. Uy, Daghan nag advertise ng tawhan na ni oy. Ay sa pre. Nawag mong uyab. Lo, be. Hello, be. Asa naman ka? Ningon ka, musundo ka sa kuha. Nya karon dugay kay ka. Ay, hala, tama day, be. Magsundo man di ko nimo no. Asa naman day ka? Naglaag-laag pa siguro ka. Pagdali na. Oh, sige, padulong na ko. Pre, atong sa nang uyab, pre, kay kalimot ko, pasundo man dito. Tilan wa giayon ning tawanan ni oh. Mao pa kay pag-abot wa pa kasyat nilakaw na. Nya, pre. Una na ko, dali ko. Lah, kalimutan ako, eh, magsundo man di ko ron. Nga nga siya diya ba? Nanang ama oh. Ay, bi. Bi, sa imong mata. Gayna ra ko sig paabot sa imuha. Di man gud, bi. Nakalimot mangug ko ba? Pasensya kayo. Kalimot o ang imong barkada imong giuna. Unsa man ka, bi? Oy, sige ra man kakahiblad. Unsa man day plano nato ni ron? Bulag lang ta. Wow, ikaw pa'y makibulag na ikaw nakasala. Aw, di gyud kay dugay na ko ginantos sa nang batasan nimo, bi. Nya, mo na plano nimo magbulag ta. Oh, magbulag na ta. Uy, musugot pud ko ay magkadagan rag lalaki na gwapo sa kalibutan. Aw, sige, mangita ra ka gwapo. Muli na ko. Ops, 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 kay bulag naman ta. Ambi ng kwintas nimo. Hmm? Anong kaon man nimo ni? Nakalimot ka? Ako'y naghatag ana tong bansari nato. Oh, sige, way problema. Imo na niyo. Oh! Kwintahan eh imong gusto ha. Nya ka na imong pugong sa imong kamot, kisa nang gata ka na. Ikaw! Di, ambi na. Oh. Unya, kanang silver sa imong kamot. Ay, kum ni naghatag ani no? Ah! Oh, kasi nakalimot ka kanang sandal na sanel. Kasi na ba na? Aw, ikaw. Oh, imo na ni. Ambi na. Nya karon, nagtiniil ka. Nya ato nako, mintag matuno ka. Hoy, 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 basta nakalimot ka. Ang motor, sa may nagbinulan ana. Oh, dara. Uy, buyay ko ba? Nya kanang di man ni may hatag, nabulag naman ta. Be, magbulag pa di ay.